111. Itong basahon, 1 to 4, ako magbasa sa verse 1. The Bible says, "Praise ye the Lord. I will praise the Lord with my whole heart in the assembly of the upright and in the congregation." Kamo ba sa verse 2? "The works of the Lord are great, so proud of all that have measured. His work is honorable and glorious, and his righteousness endureth forever." Together, "He hath made his wonderful works to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion." May I bless His holy word? Let's pray. O Diyos, dako kayo Ginoo ang among pasalamat. Nini matahom nga kabiyon nga kami makasimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Nangayo mi Ginoo og kapasayloan sa among mga kalapasan, nahimo sa among tubangan, pinulungan, binuhatan ug una-una. Nagahangyo mi kanimo O Diyos sa pagpadayon namo Ginoo sa panimbahon, ikaw Ginoo mga uban kanamo. Magagiya ka namo maghatag og kaalam amahan sa Panginoon sa mga alagad. Magkasaysay sa iyong pulong o Diyos, kunahin mo kung lahat mong tabang. Ngayon, ragad ng Ginoo kanimo og kaalam. Munihang nyo, ba't sa paglaong mga makiling madawat, pinagis pa na Jesus. Amen. Na din sa Psalms chapter 111 verses 1 to 4, nagahisgot kini sa pagdaig sa ngalan sa Diyos tungod sa iyahang nabuhat. So, sa verse number 1, the Bible says, "Praise ye the Lord, daiga ang Diyos, daiga ninyo ang Ginoo, I will praise the Lord." Gisugo ni David ang mga tao nga magdaig sa Diyos, apan mismo siya, mingon siya, "Akong daigon ang Ginoo, with my whole heart, uban sa tibok na ako nga kasing-kasing, in the assembly of the upright, uban sa panon sa mga matarong, and in the congregation, o diha sa dako nga panon." So makita nato dinhi nga si David nagdaig sa Dios. Gisugo niya ang mga tao nga magdaig usab sa Dios. Karon nga gabi itong isgutan may tungod sa pagdaig sa buhat sa Dios. Now kinahanglan dai nga daigon nato ang nabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Naay mga butang nga usahay miabot sa atong kinabuhi nga murag mapangutanan nato ang Ginoo. Usahay, atong mahayon ang Diyos. Ginoo nganong nahitabo mani. Ginoo nganong gitugot mani nimo nga mahitabo sa akong kinabuhi. Paningon pa ni David, kinanglan nga daigon nato ang buhat sa Diyos. Amen? Sa atong kinabuhi, the Bible says in Romans chapter 8, verse 28, "And we know that all things work together for good." Kung naamay nahitabo sa imong kinabuhi, ang Diyos adunay katuyuan, ang Diyos adunay plano, and God meant it for good. Kung naay nahitabo nga dili maayo sa imong kinabuhi, tingali alang kanimo sa imong huna-huna, dili ni maayo. Apan at kiman ini ninyo nga adunay mga nahitabo sa atong kinabuhi nga dili tinuod maayo, apan at Diyos adunay maayo nga katuyuan nganong kini iyang gitugot sa atong kinabuhi. So atong hisgutan karong gabi mahitungod sa pagdaig sa buhat sa Dios ug angay gyud nga daigon nato ang Dios sa iyang nabuhat sa atong kinabuhi. Na kun imong tan-aon ang creation, dinhi sa creation pa lang kinahanglan na gyud nato daigon ang Ginoo. Amen. Makita nato dinha ang kahibulungan nga mga buhat sa Dios sa libro sa Genesis chapter 1, sa adlaw sa iyang pagbuhat, unsa kagamhanan ng Dios, unsay iyang mga nabuhat. Now, daigon nato ang buhat sa Dios. Sa verse number 2, ngano ato maning daigon ang buhat sa Dios? The Bible says in verse number 2, "The works of the Lord are great." Amen. Nganong daigon man nato ang buhat sa Dios tungod kay ang buhat sa Dios, ang gihimo sa Dios, ang nahimo sa Dios sa atong kinabuhi unsa? Great. Tingali wa ka kauyon. And yet the Bible says the works of the Lord are great.
dagko kaayo ang buhat sa Dios susama sa linog. Amen. Ang Dios roman ang makabuhat ni ana susama sa volcano eruption. Tingali ang mga tao masuko nganong gitugot man ni sa Dios, daghan ang nangamatay. Panhigala adunay katuyuan ang Dios. Kanang mga natural disaster moabot na, such as flood, earthquakes, gitugot na sa Dios. Ug timan-an nato nga kanang mga butanga buhat kana sa Dios. Sa dihang adunay mga kusog nga linog, ang mga tawo mopaduol sa Dios. Sa dihang adunay mga kusog nga bagyo, adunay mga katalagman ang tawo magpaduol sa Dios. Sa timan-an nato nga ang buhat sa Dios, great. Dagko kayo sa atong kinabuhi. Di ta kasabot nganong nahitabo ni, nganong gitugot ni sa Dios sa atong kinabuhi. Ngano man tungod kay the works of the Lord are great, sought out of all them that have pleasure therein. Kristohanon, great gyud kayo. Great is the Lord and greatly to be praised, the Bible says. Dako ang Dios ug dako gyud nga pagdaig ang angay nga atong ihatag dito sa atong Ginoo. So ato yung daigon ang buhat sa Dios, because the works of the Lord are great. Grabe gyud kadako. Ug di gyud nato matugkad, di gyud nato masabdan tungod sa kadako niini. Now let's go to Genesis chapter 1. Tan-aw nato unsa kadako ang works sa Ginoo. Grabe yung dakoa sa works sa Ginoo. The works of the Lord are great, the Bible says. Na din sa Genesis chapter 1, sa adlaw sa creation, di ni mahimo sa tao. And verse number 6, Genesis 1:6, and God said, let there be firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the water. God made the firmament. And gani in Genesis chapter 1, verse 28, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply. Muna ang tao nga gihimo sa Dios sa verse 26, and God said, let us make man in our image. Ang Dios naghimo og tao, one of the greatest creation nga nahimo nga creator mao ang tao. Amen. Wala nay any other creation nga nahimo nga creator. Ang mananap, they were created by God, but they cannot create. They can procreate. Mudaghan sila, musanay sila, pero di sila pareha sa tao. Ang tao ra ang binuhat nga makabuhat. Amen? Kabuhat og building. Kabuhat og computer. Buhat og utok. Naliman ka na? Ang tao nga hinimo, naghimo po siyang tao. Hindi siyang robot. Mga robotic cars karon, high-tech na kayo. AI, grabe ka mga bright ba no? Tao, ang naghimo anak. Pero, kabalo mo, nasipyat ang tao. Nga naman, di pa si Dunggan, gidaig nila si Elon Musk, ay grabe ka bright. Apa nalimta nila na naghimo sa tao. Naghimo ni Elon Musk, mao ang Dios. O kung bantugan man, bright man si Elon Musk, don't forget that it is God who created the wisest man in the world. Amen. God's work is great. Far greater than any great that you can think of. Siya gyud ang pinakadako. Ug ang buhat sa Dios, mao gyud ang pinakadako. Daghan pa manggihimo sa Dios sa creation, firmament, birds, fowls of the air, the fish of the seas. Gihimo na tanan sa Dios. Apan usagyod ka katingalahan kayo ang gihimo sa Dios kining tao. Oni ang pinaka bright sa tanan nga creation sa Ginoo. Og timan-an nato igsoon sa pagtuo mga Kristohanon. Nganong daigon man nato ang buhat sa Dios? Tungod kay ang buhat sa Dios, una sa tanan are great. The Bible says in verse number 2, the works of the Lord are great and we cannot deny. Di gyud na ato malimod. Bisan pag ilimod na nimo, makita gyud, visible gyud, that God's work is great. Verse number 3.
The Bible says, His word is honorable and glorious, and His righteousness endureth forever. Ang buhat sa Dios pirmiro, the works of the Lord are great. Angay natong daigon ang buhat sa Dios, because it is great. Secondly, angay nato nga daigon ang buhat sa Dios, because it is honorable and glorious. Unsa ang word nga honorable? Kapasidunggan gyud. Amen. Honorable. Angay gyud siyang tahuron ang iyang nabuhat. Angay gyud nga pasidunggan, angay gyud nga daigon ang gibuhat sa Dios. Dili basta-basta ang gibuhat sa Dios. Now, anything that you can think of nga gihimo sa tao nga honorable, layo ra kayo na sa gihimo sa Dios. Kay nganuman ang tanan nga makita nato dinhi nga invention sa tao, gihimo ka na sa usa that was invented by God. Mao na nga ang buhat sa Dios is honorable. Angay gyud natong pasidunggan ug mapasidunggan gyud nato ang buhat sa Dios. I want you to turn to Psalms chapter 8 verse 3. Tanan nato ang Psalms chapter 8 verse number 3. The Bible says, Psalms chapter 8 verse 3. Read it. When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained. Think about that verse. Ingon pa ni David, sa dihang akong gihuna-huna ang mga kalangitan, ang mga buhat sa imong mga tudlo, ang mga bito, ang bulan o ang mga bituon nga imong giplastar. Amen? Gihanay sa Dios. Giordain sa Ginoo. Dili pwede balihon. Kung asa nakabutang ang stars, dili na pwede ma-relocate sa mga scientists. Amen? Kung unsa kalayo ang distance sa sun from the earth, dili na pwede mausab sa scientists. Ug ingon pa nila, according sa study sa scientists, kung ang sun, get this, kung ang sun napaduol lang sa earth 1 inch. Think about that. Kung ang sun 1 inch lang ang distance nga napaduol siya sa earth, masunog ang kalibutan. Ingon na yun sa na-timingan gyud nga na-plaster ang sun 1 inch apart from the earth. Dili apart, I mean, 1 inch ang distance. Kay kung mapalayaan sab siya og 1 inch gikan sa earth, tanan nga creation sa kalibutan mga matay. Kung napaduol og 1 inch, tanan nga creation hurot og kamatay. Pero nganong naplaster man ang adlaw sa exact niya nga distance. There you go, verse number 3. Ingon pa sa Biblia, when I considered heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained. And of course, that includes the sun. Amen? Nagiplastar na sa Dios. Kaya kung 1 inch lang napaduol, sunog ang kalibutan. Kung napalayo, og 1 inch. Pila rin tao ng 1 inch, oh? Maura na. Kung napalayo, og ingon ana, kalayo, patay ang tanan nga naa sa kalibutan. Nganong naa man siya sa exact niya nga distance? Because God ordained them. Amen? And that's how honorable ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Ang gihimo sa Dios dinhi sa kalibutan, honorable gyud. Umuna ang atong gibasa, 111 verse number 3. Sa atong text, the Bible says, His work is honorable. Ug di gyud nato ikadinay. Amen. Di gyud madinay nga honorable gyud ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Sa mga bata, di ba? 9 months, magburos ang inahan. After 9 months, mugawas ang bata. Nganong ingon anak man kadugay,
Di na nato ma-explain gitun-an sa mga scientist. Ingon pa daghan kayo nindot kayong explanation. Naay rason nganong 9 months sa sulod sa tiyan. Miingon dayon sila, dili pud pwede 6 months. Ang uban kung 7 months premature, di ba? Dapat maabot kayo diyag 9 months. Dili ang doktor ang magbuot na, ang nagbuot na, ang Dios ang nagbuot ni ana. Og angay gyud nga pasidunggan nato ang buhat sa Dios. Usahay malimtan lang nato kay grabe ta makapasidungog sa mga doktor, pasidunggan natong scientist, pasidunggan natong mga inventors, apan nalimtan nato ang tinuod nga creator sa atong kinabuhi. Verse number 4. He hath made his wonderful works to be remembered. Amen? Amen. Iyang gihimo ang mga kahibulungan nga buhat aron pagahinumduman. The Lord is gracious and full of compassion. Nganong daigon nato ang buhat sa Dios? Una, the works of the Lord are great. Ikaduha, his work is honorable. O ikatulo, he hath made his wonderful works. Amen? Amen. Sanong wonderful sa Bisaya? Kahibulungan. Patsyada kayo kung Cagayan. Wonderful. Amen? Kahibulungan yun. Wonderful, wonderful, wonderful. Grabe yun ka, wonderful. Ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Hunahunaon lang na nimudaan ka na bitawang balhibo sa imong ilong. Tingali mo ka nga nung na may balhibo ang atong ilong. Na ay tuyo nga nang gibutang na sa Dios. Amen? Say, sa mukan ta sa gabal, bani. Ano mo tayo, pilok? Nakatesting na mo nga napilok, na napuling mo sa inyong pilok? Kanang inyong pilok, nisulod sa inyong mata? Sakit! Nga nung gibutang mo sa Ginoo ato pilok, dire? Nga, mapuling mata na ay tuyo. Na ay rason, anak, nga nang gibutang na sa Dios din, ha? Ugmaw ka na ang wonderful works sa Dios. Amen? Kahibulungan yun kayo ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Grabe yun. Kahibulungan yun kayo. Kunin mo halang tanaw ng paghimo niya sa tao, gikan sa abog, huna-hunaan daw na, unsa na kakahibulungan. Ang tao maghimog sa kyanan, gikan sa metal. Wa gyud kay nakit-an nga naghimog sa kyanan nga gikan sa abog. Amen? Amen. Pero ang Dios naghimog tao. Di ba kahibulungan? Gikan sa abog. Kita kung maghimo ta, maghimo, sige, adto ka og dagat. Kita mo nang balas sa dagat, ang inyong pormahon. Testing eh, ang abog, mapurma ba ninyong castle? Gawas lang inyong bason. Di ba? Pero ang Dios, yang gipurma ang tao, abog. Kahibulungan gayon ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. So mga Kristohanon, mga kabataan, mga bata, kahibulungan gyud ang trabaho sa Dios. Di gyud nato ikalimod. Unsa ang iyang trabaho sa atong kinabuhi? Great dagko kayo ang nahimo sa Dios. Mga butang nga di nato himuon, ang Dios ang naghimo ana. Siya ra pod ang makahimo ni ana. Ang adlaw di man mahimo ang tawo. Ang Dios ang naghimo ana. Bituon. Ang Dios great yun. Grabe. Far greater sa imong ma-imagine nga nahimo sa tao. Honorable. Angay gyud pasidunggan. Og yahag yun nga buhat ang angay nga pasinunggan. Wonderful. Kahibulungan yun kaayo ang trabaho sa Dios. Nay time nga wa tay trabaho. Unya, wa na tay means of income. Pero gituyo na sa Dios aron mapaduol ka sa iyaha. Amen. Kay kung daghan kag kwarta, makalimot ka na sa Dios. Na kay salapi, kumpleto ka,
imong panginahanglan na kanunay, malimta ni mong Dios. Pero kung wala, wala, walang wala na ka, dangog yung ka sa Ginoo. O na, nga, dunay mga butang na di na to makontrol. O ang Dios ang nagkontrol ni ana, o adunay katuyuan ang Dios. Apan, ayaw kalimot! Sa panahon nga naglisod ka, sa panahon nga wakay sa lapi, sa panahon nga walang-wala na ka, timan ilang, adunay katuyuan ang Dios nganong iyan ang gitugot. Amen? O timan ing ang iyang buhat, wonderful. Di na to na masabtan karon, but later on, makaingon ka ay salamat Ginoo, nagiingon ani nimo pagbuhat, ingon ani ang imong pamaagi. Ingon sa Biblia, nga ang iyang ways are not our ways. Amen? Iyang thoughts are not your thoughts. Why? Because His ways are higher than our ways. And His thoughts are much deeper, much better. Amen? Than our thoughts. So, angay Diyod, pasidunggan na to ang Diyos sa iyang gibuhat o nabuhat sa atong kinabuhi. Let's all stand, tindog tatanan. Let's sing the closing hymn, page number...375 and then magpray ta pagtapos aning awit. 375, I gave my life for thee to flats. I gave my life for thee. Sing. I gave my life for thee. Amen. Good evening.